Okay guys, good morning for today's vlog kay mag-maintenance sa punta sa ato ang Honda Beat na motor. So ang atong trabaho ron guys ang iyahang kuan brake ato asyang ilisdan og brake fluid kay gahi na siya kumuton guys dere. So kumot na ko dili na siya smooth, so medyo muungot na siya. Tapos una siya mo kanang paak, so ilisdan na nato siya. So kani ato aning ukbunin nato siya, tapos ato siyang i-bleed. So kani guys, sorry ha kung medyo ngit-ngit kay natailam sa kahoy, palandong ta. So mas maayo guys nga butangan ninyo og trapo or noog kani nga part para dili madahot ang pintal, kay corrosive kaayo ang maong fluid sa brake, so makadaot siya sa pintal. So better na butangan niyo og protection. Okay, so kani ato sa ni siyang ukbon ng luagan, and then kailangan na ninyo og guys, kailangan ninyo og kaning hose. Kani siya mapalit rin siya sa mga shop guys, motorcycle shop. So mas nindot if katong clear inyong mapalit kani siya kay black siya, so dili maklaro ang fluid kung naabay bubbles no. Pero okay na niya, ang importante ma-bleed na to. Tapos 8mm nga close para siya dire guys, para ni siya dire kani sa bleedinganan ni siya. Gitaya na akong bleedinganan no. So ibutang na mo ang 8 milimetros nga combination dire guys, close. Tapos una nimo ibutang ang kaning hose, kani siya nga hose. So kailangan nakasud ni siya. Una nimo ibutang ang hose. Alright, na siya guys. Tapos natay basyo diri sa Jollibee, ana nato ipa-drain ang fluid na. Okay, so ato sa tong ukbon guys, nahinay lang at dili makuan sa pintal ang okay. So na siya rubber no, kani hinay lang guys. Okay, and then napagid siya rubber wala na din yung rubber. Right, okay. Okay, oops. Okay, tanay padaplim. Right, so muna na siya guys. So muna itong i-bleed. So sa pag-bleed guys, dili ni siya dapat mahutdan og fluid. So dapat naagapon siya fluid maski mag-bleed mo para dili mo sulod ang hangin dito sa hose. Okay, so manana guys, atoan na ni siyang luagan. Gahi. Right, so guys, atoan ang naluagan. Tapos hinahinayon na nato ni siya og press. Hinahinay lang guys para dili makuha ng madawat ang piston.
Ano lang, hinahinay lang. So, naninigawas. Ha? Sinigawas nga. Fluid. Nasa hugaw guys. Oh. Yan ang kaon later. Alright, so ato siyang timbulan aning National Superfine Heavy Duty Brake and Clutch Fluid. Dapat DOT-3 guys or DOT-4 ang fluid nga gamiton para sa brake. Alright. So balik-balik ko na nato ang process guys. Ang to niya may listan tong daan nga fluid. Okay guys, mao na siya ang karaan na oil no, brake fluid no. Tapos ako na sang gi hugtan ang iyang kuan dire, bleeder. Tapos dire gahi na sad. So muna iyang fluid, ito na lang nandungagan o gamay, tapos i-close na nato. Okay? Alright guys, so man na. I-lesen na nato brake fluid. So ang ato na lang ani, i-test ride na lang nato siya, o i-test na to ang iyang braking no. So update na lang tamo niya guys. Alright mga kayoyoy, what's up? So test rider ano, tagaan pa mo og feedback about sa ato ang kan brake karon sa front. Kaya ato anang gi-ilisan og ano, brake fluid. Actually gi-testing na nako siya gahapon. Then dili na siya kuan guys, dili na siya kanang muungot, inikumot na ako sa brake. Sa una man good, inikumot ako sa brake, muungot sa siya kariyo, tapos kung kumuto na ginawa pa kayo, diha pa siya mukuan mo brake. So dili siya smooth, yung inikumot, largo-largo ra ang lever makumot. So sa pagkakaroon, okay naman siya, gahapon na gitesting. Then naana sa siya kagat good, kagat na siya dayon like this. So dili na siya muungot no, diri sa akong lever. Awi na ko ang lever ang diferensya, pero wala may taya ang lever sa iyang kaning kuan, sa kaning bolt. Try na to dire. Okay, so naa na gid, okay na gid guys. Ilisdan ra gid siya og kan brake fluid para mas mo kusog ang paak sa ano ato ang brake. Alright, stop. Atang isaway ha, atang isaway front. Alright. So 2 years no, una na ako na ilisan og brake fluid ang kuan, ako ang motor. Basta ang motor guys 2 years na galit or 3 years pataas, daghan na kay nagbantayanan, daghan na kay kailangan ilisdanan, i-maintenance. So 2 years na akong motor, ako nagyong gipan check kung unsay mga angay ilisdan, unsay angay hinluan. So kuan lang yun, kaning sitawa ka ni proper maintenance lang yun, regular maintenance sa mga sa motor guys, para mas munindot ang performance. Alright, so far karon nindot na ang performance sa ako ang front brake. Sana guys, dili na ako tapusan ng video. Salamat sa paguban, sa paglantaw. Like and share guys, especially sa katong mga kaparehan og motor.
Naganahan nga mag DIY, di na kailangan matog mekaniko. So I hope nga nakahatag ko niyo kay idea, no? Uy, traffic, Lonis guys. Rush hour. So this is third gear guys, signing out. Kita-kita ta sa sunod na mga vlog. Peace out. Upya ka, nice one.